Mga matang sa pagkaon nga angay likayan sa batang nagkalibango. Soft drink, bino, mani, gatas sa baka, gulay nga dahonon, mantikaon nga mga pagkaon, purga, paminta, atsal, sili, chocolate o sikwati, mga prutas nga hinungdan sa pagpakalibanga, sama sa kapayas ug mangga, hilaw, wala maluto nga gulay ug prutas. Unsa sa pag-andam sa pagkaon? Andamon sa pagkaon pinaagi sa pagluto niini nga maayo, dinugmok o ginaling, kini makahimo sa pagkaon nga ayon nga sayon mahilis. Ihatag ang bag-ong naluto nga pagkaon aron pagsiguro nga wala pay hugaw o kagaw nga mitakboy. Kun bahaw na ang idalit, initon usa kini og maayo. Ihatag ang maayo nga pagkaon. Sa inyong huna-una ngayon, pakanon ang bata, tawaga ang 2 o 3 sa mga tumutuon alang sa pagtubag sa pangutana ug dugangi ang ilang matubag. Ang paggutom sa mga batang nagkalibang makahatod ngadto sa paggugo sa lawas o makasamot sa pagkalibang. Tingali ihikaw nato ang pagpakaon sa pagtuo nga makunhuran ang pagkalibang, apan labang mahinungdanon ang paghatag sa masustansyang pagkaon aron magpabilin nga himsog ug mutubo ang bata. Ang mahimsog nga bata mas masuk gakod sa balatian. Sa panahon ug human sa kalibanga, hatagig dakong pagtagad ang pagpakaon sa bata sa masustansyang pagkaon. Bisan tuod daw hinay ang pagsuhop o sunop sa sustansya diha sa lawas, samtang nagbalatian, daghan gihapon sa sustansya ang musunop. Palihog inumdumi nga ang likwido nga inyong gihatag dili igo nga makahulip sa gikinahanglan nga pagkaon sa bata. Nahinumduman ba ninyo kining lagway? Ako ipakita, lagway sa 3 ka mga lagda. Unsa gani ang ikatulo nga lagda nga gihulagway? Ang ikatulong ang mahinungdanong pulong sa mga lagda mao ang walay alibyo. Dada ang inyong anak ngadto sa health worker kung walay kaayuhan sa iyang kahimtang. Kung taod-taod na ang pagkalibang, giuhaw na pag-ayo o milawom na ang hubon o mata, naubhan na ang bata nagkinahanglan sa dugang pagtambal nga dili mahimo sa inahan diha sa balay.
ang mga inahan o magbalantay sa mga bata sama sa doktor nga magsusi sa mga kabataan. Bantayi kining musunod nga mga timailhan o kung kini ana-ana dalhagilayon ang bata ngadto sa health worker. Sunsun ang pagkalibang. Giuhaw pag-ayo ng lawom ang mga mata. Adunay hilanat, dili mukaon o muinom sama sa naandan, daw sa walay kaayuan o alibyo. Kining tulo ka mga timailhan nga nahisulod sa kahon, nagsugyot nga ang bata naughan na. Sunsun ang pagkalibang, giuhaw pag-ayo ng lawom ang mamata. May mga buluhaton, no? Ang dula